Maayong gabi mga kaigsunan. Maayong gabi mga batanon. Hinay man. Maayong gabi mga batanon. So nalipay kaayo ko mga kaigsunan, mga kabatanunan ug nakulbaan pod. Bitaw, welcome sa atong Voice of Youth 2025 with the theme Harvest. So niini nga mga taknaa mga kaigsunan, mga batanon, ani ako nakig-uban ninyo karon aron sa pagpakigbahin sa usa ka importante kaayo nga pangutana. Gugma, tinuod na. Tinuod ba gyud ka ning gugma? Kinsa may naay mga uyab direbe? Hala si Saira jud ni taas. Si Saira jud. Ikaw ray na uyab say? Naapa di ay. So, the question is, does true love really exist? So tinuod ba ka ning gugma, no? Or sa inyo ha mga batanon, unsa man ang tinuod nga gugma? Sige say, unsa man ang tinuod nga gugma say? In short, no? So ang ato nga pangutana karon nga kagabihon, what is true love mga kaigsunan? So daghan kaayong nga mga klase, especially karon nga generation, daghan nagklase-klase ang gugma. Na ay gugma sa movies, sa social medias, sa chats, sa mga songs, daghan kaayo mga kaigsunan. But karon niining mga taknaa atong tukion ang gugma nga dili lang pulong kundi buhat, sakripisyo o kahayag nga nagagikan sa Dios. So love is a verb. So unsaon man nimo mga kamo mga batanon, unsaon man ninyo pagpakita nga nahigugma mo sa usa ka tawo? Sa unsa man nga pamaagi? Unsa man ang gugma? Kulang sa tulog niya, sakto sa kilig? Nga na say ang gugma? So dapat ubanan sa lihok, love is a verb. So mao nang mga laki dira galaw-galaw pud mo boys. So sa nindot o sa maayo pod nga pamaagi. So daghan kaayong mga pamaagi mga kaigsunan nga atong mapakita ang gugma. So ga-forgive ta, ga-share ta, ga-sacrifice ta, ug sama ni ana mga kaigsunan, mga batanon ang ato nga Ginoo. Dako kaayo ang iyang paghigugma nganhi kanato kay iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon para sa ato. Ug sa tanan nga panahon siya nagauban nganhi kanato, nagapanalangin sa kanunay ug nagaamuma. So grabe nga gugma ang Ginoo nganhi kanato mga igsuon. Karon, kung kamo pasultihon, unsa gid ay ning gugma? What is love? What is true love? Karon ato na sad pasultihon ang Biblia no. Kung unsa gid ay ning gugma. So sa 1 Corinthians chapter 13 verse 7, ang Biblia nagingon, ang gugma mo pailob sa tanang mga butang, mutuo sa tanang mga butang, mulaom sa tanang mga butang, ug muantos sa mga butang. So mauna ang gugma sa Bible mga batanon. Now, kinsa man sa inyo ha ang nakasuway na nga nihatag og love letter? Kinsa man sa walay nakasuway sa inyo nga nihatag og love letter? Naay ni taas sa likod. Ay, walay nakasuway mga batanon? Sa atong mga kaigsuunan, kinsa man ang nakasuway na sa inyo ha nga nihatag og love letter? Si Miggy daw. Hala. Okay, so karon kinsa man pod ang nakadawat og love letter? Unsa may feeling nga makadawat og love letter? Unsa may feeling mi kay nakadawat makakag love letter? So nindot sa feeling makadawat og love letter mga kaigsunan no? So samtang kung nagbasa ani mga kaigsunan, daghan kog mga madumduman nga sa social
Love letter. So, basta nindot sa feeling makadawat og love letter. Og nindot pud sa feeling nga mohatag ka og love letter. So karon mga kaigsuunan, abi ninyo adunay love letter nga dili gyud nato ni malimtan og walay makalabaw ni ini mga batan-on. Og kini nga love letter is ang love letter nga gikan sa Dios. Adunay sulat sa gugma ni Jesus para nimo. So, ang iyang love letter para kanato walay lain kundili ang Biblia. Ang Bible mao ang iyang love letter nga gipadala sa matag usa nganhi kanato. So karon, his love letter is the Bible. So nasayod ba mo mga kaigsuunan nga ang Biblia usa ni siya kasulat sa gugma ni Jesus para kanimo, no? So ang pulong nga Biblia gikan sa Griego nga termino Biblia nga nagpasabot nga mga libro. So in other words, gitawag usab ni siya og balaang kasulatan o pulong sa Dios. Now, ang Biblia dunay duha ka bahin. Mao kini ang daang tugon or Old Testament ug ang bag-ong tugon or New Testament. So mao kini ang duha ka bahin sa Bible. Wait lang, nasa ko'y tanawon mga kaigsunan. Okay na. So again, adunay duha ka bahin ang Biblia. Nabahin kini sa daang tugon or Old Testament ug ang bag-ong tugon or New Testament. Now, ang Biblia mao ang usa ka buhi nga pulong nga nagpadayon sa pagsulti kanimo nga nag-ingon si Jesus na higugma kanimo. So, sa second Timothy chapter 3 verse 16 to 17, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. So klaro kaayo mga kaigsuunan, mga kabatanunan nga ang Biblia dili lang siya basta nga sulat nga pero kundili sulat ni nga makapausab sa atong kinabuhi. Usa kini kasulat sa gugma nga puno sa kaalam ug panudlo alang sa atong kinabuhi. Gani if you want to know more Jesus, ayaw gin mo pag-hesitate sa pagbasa sa Biblia, mga kaigsunan. Now, kinsa man ang nagsulat sa Biblia? Atong basahon sa 2 Peter chapter 1 verse 20 to 21, apan labaw sa tanan hinumdumi kini, walay biskan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tawo. Ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios.
So dili lang ni sulat sa tawo nga based sa ilahang nga own nga understanding kaysa tinud-anay mga kaigsuonan ang tanan nga naa diri sa Bible gikan gayud sa Dios. Ug iya kini love letter para sa matag usa nganhi kanato. So usa ka pinakadakong milagro sa Biblia mao ang panaghiusa niini. So ang Biblia nabahin kini sa duha, right? So ang daang tugon or Old Testament adunay 39 ka books ug ang bag-ong tugon or New Testament adunay 27 ka libro ug nagtotal kini og 66 ka books. So if namoy Bible makita na ninyo siya sa front page. Yes. So okay. So now ang Biblia mga kaigsuonan mura ni siya movie, no? Nga adunay bida. So sa Bible, ang bida mao ang Ginoo. As what you can see sa atong illustration, nagpakita nga si Jesus mao ang sentro nga tema sa Biblia. So mao na siya mga kaigsunan. Now, sa kastuhanong pagtulunan, ang ebanghelyo nagpasabot sa maayong balita mahitungod kang Jesus. Ang iyang pagkahimugso, ang iyang kinabuhi, kamatayon, o pagkabanhaw, aron maluwas ang iyang katawhan. So, mao na siya ang ebanghelyo, maayong balita. So, adunay upat kadakong tema sa Biblia. So, una, ang pagkatawo ni Jesus, ang pagkamatay ni Jesus, ang pagkabanhaw ni Jesus, ug ang iyaha nga pagbalik. So, sa kinatibuk-an kini nga mga tema mga kaigsuonan nagsulti sa plano sa Dios ug usa ka maayong balita nga naghatag og paglaom og kinabuhi. So, ang Biblia mao ang manual sa Dios alang sa Kristohanong pagkinabuhi. So, ang Biblia mga kaigsuonan, mga batan-on, dili lang love letter sa Ginoo kundi manual usab sa atong Kristohanong pagkinabuhi. So, kini nagtudlo kung unsaon ta nga magpuyo nga matarong paglikay sa mga sala o pagsunod sa kabubuton sa Dios adlaw-adlaw. So himo ni siya nga ato usab nga guide, no? Samtang kita naghuwat kaniya. So kini nga acronym mga batan-on, mga kaigsuonan, makapahinumdom nato nga ang Biblia basic ni siya nga information sa matag usa nganhi kanato before man lang ta mga matay niining kalibutan na. So, it is our guide, pagtulunan sa kamatuoran, o above all, pagpangandam para sa walay katapusang kinabuhi uban sa Dios. Basic information before leaving earth. So, basaha ang pulong sa Dios karon ug tan-awa kung unsa ang mga saad ang iyang gihatag kanimo. So ang pagbasa sa pulong sa Dios nagapahinumdom nga aduna siya'y daghang saad para kanato mga batan-on. Helpful kaayo mga batan-on o mga kaigsuonan kung atong basahon ang Biblia because the Bible becomes basis sa atong mga kinabuhi. You can read here the promises and instructions of God given to us in order to give us hope and protect us from all the circumstances nga moabot sa atong kinabuhi. Ug nagiya usab kanato kini sa pagpangandam para sa iya nga saad nga mobalik siya para kanimo. So He promised to come back for us, not just me, not just you, kitang tanan ni saad siya nga mobalik siya nganhi kanato. So nganong moanhi man si Jesus sa ikaduhang kagayon? So muni ang pangutana mga batan-on. Nganong moanhi si Jesus sa ikaduhang higayon? So sa Hebreo chapter 9 verse 28, gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala daghang mga tawo mupakita siya sa ikaduhang higayon dili tungod sa sala
kundili sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. So mga batanon, mga kaigsuunan, atong hinumduman nga dinhi na si Jesus sa una sa kalibutan. Nagpalansang siya aron mabayran atong mga sala ug usa kini siya katawag sa pagpangandam ug paglaom nga magkinabuhi ta nga matarong samtang kita nagpaabot sa iyang ikaduha nga pagbalik. So ang Biblia nagtudlo sa kasiguruhan sa ikaduhang pag-anhi ni Jesus. So the Bible teaches the certainty of second coming of Jesus Christ. So daghan kayong mga Christians no believe it, but the majority is not preparing for it. Pariha ni General Douglas MacArthur ni atong March 1942, niingon siya, I shall return. And he returned at Leyte with 650 war boats and 150 soldiers and fulfill his promise on October 20, 1944. Nahimo gani ni General MacArthur ang iyang saad, mga kaigsuunan, nga tawo ra gani ang nag-ingon ni ana. How much more og ang Ginoo na ang nagsaad nga nag-ingon, mubalik ko. Tungod ni ana mga kaigsuunan, dunay kasiguruhan o klaro man gyud nato gaina nga gitudlo gid sa Biblia ang pagbalik ni Jesus. Ang sunod nga pangutana mga igsoon, sa unsa mang pamaagi ang pagbalik ni Jesus? So sa Buhat chapter 1 verse 9 to 11, human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya o gisalipdan siya panganod ug wala na siya makita. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. 11. Miingon sila mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi sa nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. So sa unsa man nga pamaagi si Jesus mga kaigsuonan nga moanhi. So sama sa iyang pagsaka, so sa giingon pa, ang pagsaka niya sa langit pinaagi sa panganod. So sa iya nga pagbalik, the same pinaagi gihapon sa panganod, mga batanon. So sa pagbalik niya, makita jud nato siya sa panganod. Makita nato ang Ginoo sa panganod. Makita jud nato siya personally, mga batanon. Sa Mateo 24, verse 26 to 27, od kon may moingon kaninyo, tan-awa atua siya sa dapit nga awaaw, ayaw kamo pag-adto didto. Kun moingon sila, tan-awa, nagtago siya diri. Ayaw kamo pagtuon ini, kay ang anak sa tawo moabot sama sa kilat, nga mukilab tadlas sa tibuok lagitgitan sa sidlakan, ngadto sa kasadpan. So klaro kayo mga kaigsunan, mga kabatanunan, ang ato nga gibasa gaina nga makita jud nato si Jesus personal sa iya nga pagbalik. So sa panahon nga aduna tay madungog di ana nga mga nga nakita na mo si kuan didto, nakita na ko si kuan didto, nakita ni kuan didto nagtago. So dili ta mo tuon ni ana mga kaigsuunan. Kang iyang ingon diri, tan-awa unya moani siya uban sa mga panganod og makita gayud siya sa tanan. Makita nato na siya sa Revelation chapter 1 verse 7. So dili ta mo tuo sa mga storya nga naa siya didto, naa siya diri, nagtago daw anana. Kay klaro kaayo sa Revelation 1 chapter 1 verse 7 nag-ingon nga makita gyud nato ang Ginoo personal, dili tago ang iyaha nga pagbalik, mga kaigsuunan, mga kabatanunan. So sa 1 Thessalonica chapter 4 verse 16, unya mabati ang singgit sa pagmando o ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa tumpeta sa Dios, og mukunsad ang Ginoo gikan sa langit.
maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Busa mga kaigsuonan ang pagbalik ni Jesus sa pagtingog sa trompeta, ang tanang mga mataron nga nangamatay mao ang iyang unang banhawon. So ug kana nga mga panahon ug wala ka na banhaw ni ana mga igsuon, kahibaw na mo kung asa ta padulong ni ana. Sa Mateo 25 verse 31 ingon, inig anhi sa anak sa tawo ingon nga hari sa uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono. Buot pasabot mga kaigsuonan, ang iyaha nga pagbalik niini nga kalibutan na dili ra siya, kundili apilang mga anghel nga mao ang mukuha sa mga matarong og dalhon sa panganod. Kay ang rason ni ana mga kaigsuonan, mga kabatanunan, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono. So pag-anhi niya dinhi, naglingkod siya sa iyang harianong trono. So makita nimo sa Jesus nga hayag kaayo ug mao kana ang iyang himaya. Imong makita si Jesus sa iyang himaya. Now, Jesus is returning soon. Are you ready? So, ready na ba ta mga kaigsuonan? Ready na mo? Na yes, na po'y dili pa ready. So, atog yung andamon ang atong mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kay nakita gyud nato og klaro kaayo nga mubalik gyud ang Ginoong Hesus para kanimo, kanako og kanatong tanan. Now, unsa man po'y mahitabo kung mubalik na si Jesus? Millennium. So, unsa may pasabot aning millennium? So, ang millennium, 1,000 years or usa ka libo ka tuig. In Latin words, mil is thousands, annum is year. So, mauna ang millennium, mga batanon, usa ka libo ka tuig. So unsa may mahitabo sa millennium mga batanon? So atong balikan sa 1 Thessalonica chapter 4 verse 16 and 17. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. So mga banhaw ang nangamatay nga mga matarong ug katong nagtuo kang Kristo. Karon sa 17, unya kita nga mga buhi pa ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa panganod aron sa pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. So ang mga buhi nga mga matarong muuban kanila didto sa panganod aron sa pagsugat sa Ginoo. So musugat pod ang mga buhi. Ang patay nga matarong banhawon ug ang buhi nga matarong bayawon. So kabalo ba mong mga kaigsuonan nga mutuo gid ko nga naa mo diri karon dili lang accident. I believe that naa mo diri karon dili lang tsamba lang kay naa mo diri. Of course, naagi purpose nganong namo diri og naagi plano ang Ginoo mga batan-on nganong naamo diri karon iyang gidala. So now, dili lang usa ang pagkabanhaw kundi dunay pagkaduha ka pagkabanhaw mga kaigsuonan. Una nga pagkabanhaw ngadto sa kinabuhi. So mao ni tong iyang pagbalik. Ug ang ikaduha nga pagkabanhaw mauning pagkabanhaw ngadto sa silot. So kinsa man ang iyang banhawon niini. So ang banhawon niya niini mao ni ang mga tawo nga daotan ug mahitabo ni siya sa usa ka libo ka tuig. So sa 2 Thessalonica chapter 2 verse 8 and 10, unya ang tanang yawanon moanhi og patyon siya sa Ginoong Hesus pinaagi sa huyop
ug sa kasulaw sa iyang pagpadayag. So sa kahayag pa lang, sa kasulaw pa lang, sa kahayag ni Jesus, mga kaigsunan, ang katong daotan, patay na ni sila. Alang sa pagbalik ni Jesus, tanang mga daotan, mga matay gyud to. Mga matay gyud to sila, no? So, sa 10, gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata o gihigugma ang kamatuuran. Kung gibuhat pa nila kini, maluwas unta sila. So nganong pagalaglagon man sila? Tungod kay wala nila dawata o gihigugma ang kamatuuran. Kung unta o gibuhat pa to nila, maluwas sila sa panahon sa pagbalik o pag-anhi ni Jesus. Now, unsa naunya ang kahimtang sa mga santos sa langit? So ang patay nga mga matarong banhawon o ang buhi nga matarong bayawon. So unsa may kahimtang nila didto sa langit? So sa Pinadayag, chapter 20, verse 4, nag-ingon, nabanhaw sila og naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. So morning nagkitawag og millennium. Now, unsa man po'y mahitabo sa daotang patay? Atong tan-awon sa Pinadayag, chapter 20, verse 5, wala mabanhaw ang daotan nga mga patay hangtod nga moagi ang usa ka libo ka tuig. As you can see, mga kaigsuunan, kadtong mga daotan nga nangamatay didto sila mabanhaw, dili to sila mabanhaw hangtod nga mahuman ang usa ka libo ka tuig. Atong tan-awon sa Pinadayag, atong basahon sa Pinadayag chapter 21 verse 2, nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga gikan sa Dios nga sama sa kasnunong babayi nga andam sa pagsugat sa iyang pamahunon. So sa pagkahuman sa usa ka libo ka tuig, mauna dayon ni ang mahitabo. Ang bagong syudad dala ni Jesus gikan sa langit nga mokunsad dinhi sa yuta. So sa Pinadayag, chapter 20, verse 9, atong tanawon kung unsa pod ang buhaton sa kaaway. Mingsaka sila sa tibuok kalibutan o gilibutan nila ang kampo sa katawhan sa Dios o ang syudad nga iyang gimahal. Apan may kalayo nga gikan sa langit nga milaglag kanila. So, unsa mo ni ang buhaton sa kaaway, mga kaigsunan? So again, human sa usa ka libo ka tuig, sa pagbalik ni Jesus, mga banhaw tong mga daotan. Ilang sulungon, ilang atakihon ang syudad, pero igo-igo pa lang gyud sa ilang pag-atake, mga igsoon. Dunay kalayo nga gikan sa langit nga maoy ni sunog og milaglag kanila. So sa Pinadayag, chapter 20, verse 10, ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo og asupre diin. Gitambog ang mananap og bakakong propeta didto sakiton sila adlaw o gabii hangtod sa kangturan. So mag-antos sila kasakit adlaw o gabii, mga igsoon, hangtod nga maut-ot ang ilang kinabuhi. Grabe, no? Grabe, mga igsoon. So sa Pinadayag chapter 20 verse 14, atong basahon unya, gitambog ang kamatayon o ang hadis ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. So nganong moingon man og ikaduhang nga kamatayon? Tungod kay ang mga daotan, mga igsoon, mo experience sila og ikaduhang nga kamatayon tungod ang tanan nga daotan nga nabanhaw sa ikaduhang pagkabanhaw, mauna sila ang itambog sa linaw nga kalayo. So klaro gid kaayo, mga igsoon. So sa Pinadayag chapter 20 verse 15, ang tanang tawo nga ang ngalan wala diha sa libro sa kinabuhi,
itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So maunang tanan nga wala na suwat sa libro sa kinabuhi or book of life, itambog gyud na sila sa linaw nga kalayo. Now, unsa kaha ang kahimtang sa kalibutan? So unsa pud kaha ang kahimtang niya nga mga panahon no sa kalibutan atong tan-ahon. So sa pag-abot sa panahon, mabasa nato sa 2 Pedro chapter 3 verse 10 to 13. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, ni anang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kakusog nga dinahunong og ang mga butang musilaob og maugdaw og ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. So pag-abot ana nga mga panahona, hinluan yun ang kalibutan, mga kaigsunan. Now, sa 11, og sanglit kining tanan, laglagon man niining paagiha. Unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan o gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. So makita nato ni nga verse nga gitudloan ta kung unsa man pud atong buhaton, mga kaigsunan, mga batan-on, aron kita dili maapil sa pagkalaglag. Busa para dili ta maapil ni ana nga mga panahona sa umalabot nga mga panahon, kinahanglan nga magkinabuhi kita nga balaan o gihalad nato ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Sa unsa man pud nga pamaagi, pinaagi sa iya nga love letter nga gikan kang Jesus ug pinaagi sa iya nga manual nga maoy atong gitun-an karon mga batan-on. So walay lain kundi ang Bible nga iya nga gipadala. Now, sa 12, samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaob og maugdaw og ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. So samtang kita nagpaabot sa pagbalik ni Jesus, klaro kayo mga kaigsunan ang atong sitwasyon pag-abot sa panahon aron dili ta maapil ni ana atong andamon ang atong mga kaugalingon. Karo sa 13, apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Maunang aron kita makaambit, mga kaigsuunan, aron kita makaambit ni anang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga gisaad kanato sa Ginoo, samtang kita nagpaabot, maghimo ta sa pagmatarong kay ang pagbalik niya, mga igsoon, dili na makapausab kanato. That's why atong iandam og sa karon ato nang usbon ang atong mga kinabuhi. Samtang abri pa ang kaluwasan. Sa Pinadayag chapter 21 verse 4, atong basahon, pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. So nindot kaayo ang saad sa Ginoo, mga batan-on, mga kaigsunan. That's for the future. Mao ni atong abtan, mao ni abtan sa mga tawo nga mutuo kaniya ug mudawat diha kaniya. Nindot kaayo yang mga saad, mga batan-on, mga kaigsunan. Now, daghan pa siya og gusto nga isultis. Daghan pa isulti ang Ginoo sa ato, mga kaigsunan. Daghan pa kay siya gusto nga isulti sa ato. Ang pangutana, dawaton ba nimo ang iyang mga sulat sa gugma? Dawaton ba nato ni mga igsoon? Yes. Because at the end of millennium, all people who ever lived upon the earth will be alive. They will be divided into two groups, and those who have accepted Jesus Christ and those
who have taken him for granted. So, atong pangutan-on ang atong mga kaugalingon kung asa ta ni ana nga nabilong. Because at the end of millennium, all people will be in either place inside the holy city of Jesus Christ or outside the holy city under the leadership of Satan. So magpili ta ni ana mga kaigsuunan, mga batanon. At the end of millennium, you and I will be there. So this is an appointment we cannot cancel nor evade. But however, we can choose right now kung asa ta ni ana mga batanon. So no one can make the choice for you kung dili ang imuha ra gyud nga kaugalingon. So Jesus loves you and He invites you right now kung inyo ba siyang dawaton. Ato bang dawaton ang iya nga invitasyon, mga igsoon? Dawaton. How about dear young people? Ato bang dawaton ang iya nga invitation? Dawaton nato. Make a decision to stand on His side and make Him your personal Savior. Dawaton panimo ang imbitasyon sa Dios. Nining mga taknaa, mga kaigsuunan, ang Ginoo naghimo og paagi. Daghan siya gihimo nga pamaagi no sa pakipagstorya kanimo kanatong tanan. Na siya gisulat nga gugma para nimo, nagsaad siya nga mobalik og ang iyang pangutana karon. Dawaton ba nimo ang iyang sulat sa gugma? Andam baka nga muhatag sa imong kasing-kasing sa Ginoo karon nga kagabhion. Don't wait for tomorrow. Brothers and sisters in Christ, ayaw nahulati ang puhon. Ang tinuod nga gugma na ana og ang ngalan niya walay lain kundi si Jesus Christ. O karon, ako nagapanghinaot nga inyong dawaton, atong dawaton ang iyan nga invitation. Tuguti ang gugma sa Dios nga mahimong tinuod sa imuha nga kinabuhi. If you are willing to accept His invitation, don't hesitate to stand, mga igsoon. O willing mo nga i-accept yung invitation, ayaw pagduha-duha sa pagtindog. Let's pray. Dalaygon silimbahon ng mga Dios, anaka sa kitasan sa mga langit, Amahan. Salamat sa mensahe o Dios, diin nakahatag ka na mo, nagpa-remind ka na mo sa imong ikaduha nga pagbalik. Naga-guide nganhi ka na mo o Dios, nga mahimong andam samtang kami nagahuwat diha sa imong pagbalik. Panalangini o Dios katong mensahe nga imong gipadala nganhi kanamo among ablihan, among kasing-kasing ug among hunahuna nga andam kami mudawat diha sa imong invitation o Dios. Tungod kay wala milain padulngan kundili diha ra gyud sa imong giandam nga bag-ong yuta ug bag-ong langit, Dios. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Among ibalik ang dungog ang himaya diha kanimo sa ngalan ni Jesus nga mong personal ug bugto nga manuluwas. Amen. That's my prayer, mga kaigsuunan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. So before ko mulingkod, mamalihig ko kwa sa inyong mga papel kay mo proceed ta sa quiz. 5 items lang ni siya, mga guys. So naana mo yung mga papel, mga batanon? Nana. Sige, so number 1. Ay, pasulod. Write your name pa day. You write your name and day 1.
Okay na? Nakasulat na mo sa inyong mga names? Okay. So, ang number 1 is pila tanan ka mga libro ang naa sa Biblia. Pila man to, mga batanon. Okay na? Okay na mo? Sa number 2, kinsa ang sentro sa mensahe sa Biblia? Kinsa man? Kinsa man tong sentro sa mensahe sa Biblia? Okay na, naka-answer na. Okay. So, number 3, unsa man ang definition sa millennium? Unsa man tong definition sa millennium, mga batanon? Naka-answer na mo? Mga ay, sa daw. Okay. Okay na. Okay. So, number 4, isulat ang duha nga pagkabanhaw. Namatay duha nga pagkabanhaw. Unsa man to sila? Pagkabanhaw. Four. I know. 4. Na-answer na, mga... Okay na. Okay. Proceed na ta, mga batanon? Proceed na. Okay. So, ang last question, imo bang sundon ang pulong sa Dios nga mao ang balaang kasulatan aron ikaw malimbungan og dili maapil sa ikaduhang pagkabanhaw? So, imo bang sundon? Imo bang sundon ang pulong sa Dios nga mao ang balaang kasulatan aron ikaw dili malimbungan og dili maapil sa ikaduhang pagkabanhaw? Naay dili aron ikaw dili malimbungan og dili maapil sa ikaduhang pagkabanhaw. Yes or no? Nakuha ra, mga batanon? Okay na, mag-checking na ta? Check your own paper para makita na to, no? Sige, mag-checking na ta. Humana mo tanan? Okay. So, ang pila tanan ka mga libro ang naa sa Biblia? So, may answer. 66. 66 ka libro. Perfect na ni. Ikaduha, kinsa ang sentro sa mensahe sa Biblia? Kinsa say? Si Moses?
Narang tubag mga igsoon, si Jesus. Sige. Okay na. Okay. So, number 3, unsa ang definition sa millennium? 1,000 years o usa ka libo ka tuig. 1,000 years. Okay na? Okay. Number 4, isulat ang duha ka pagkabanhaw. Pagkabanhaw ngadto sa kinabuhi o pagkabanhaw ngadto sa silot. Proceed na ta? Okay na, na-check na. Number 5, imo bang sundon ang pulong sa Dios nga mao ang balaang kasulatan aron ikaw dili malimbungan o dili maapil sa ikaduhang pagkabanhaw. So, naa sa inyong mga kagalingon ang tubag ni Ana. Pero doon na po'y tubag diri. Of course. Yes. Kinsa may na perfect? Naay perfect? Ay, wala. Okay. So, mao ka to ang atong mensahe. Nini nga kagabhion. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.